Maing adlaw ninyong tanan din ha karon mga choy. Ako day si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. Sayo ko ni mataning adlaw mga choy kay lagi pinakaunang trabaho namo karon. Basta biya gyud pinakauna nga trabaho mga choy aw. Sayo gyud na dili gyud na magpalit kay excited ba. Tungod sa kong ka excited mga choy, sayo po ka na mahaw din ha. Kanan ra ko nato na ginagmay din ha mga choy aron napud tay kusog inig trabaho ba. Sa tinud-anay lang gyud pod mga choy, dili gyud pod pwede sa ako nga walay pamahaw o walay kaon kay acidic mo ko mga choy mo nang kikinahanglan gyud nga nagi sulod ang akong tiyan kay og dili gani ko kakaon mga choy, maglain man akong pamati. Gadali-dali na lang pugog toothbrush din ha mga choy kay aron mulakaw nako. Pag human gyud pud nako panutbrush mga choy, nagpahatod nako sa kong uyab didto sa Soriano. Unya insakto sab kayo mga choy nga nakoy kaila padulong didto sa merkado. Nindot kay ang pamati mga choy ba nga pinakaunang adlaw sa trabaho nga akong pamasahe na libre. Pag-abot na ko din hiya sa trabaho ana mo mga choy, wala na din ko naka-video ana kay bakbakan man din ang trabaho mga choy kay pinakauna man lagi. Naka-video na lang ko aning panahon na mga choy kay nag-break man. Moto nga kuha na lang gikuha kong cellphone mga choy kay niinom man mig tubig din hiya sa gawas. Nag-inom na lang pud mi og tubig kay medyo init man kayong panahon. Aron mahatag-hatagan pud ta og energy gamay mga choy ba. Lantawa ko na ninyo mga choy kung unsa gid ka init diri sa mong trabahoan. Maski isa wala gi kasilungan. Manang agwanta sa lang taan ni mga choy kay basin dayag matupan na. Perti na pud natong haya. Pagbalik na ko din ha mga choy, ako na lang po ning gikalingawan og putol ning tire wire kay wala pa man kay trabaho mga choy. Mana laging gihidlaw man ta og trabaho ani kita may mangita og trabaho. Kumbaga mga choy ba, dili na magpasugo. Ganahan sab ko aning gloves nga gihatag mga choy kay para safety po ni sa tong kamot. Unya fast forward dayon ta mga choy, kay nabisi na malay ko sa trabaho mga choy. Wala na ko naka-video sa mga ubang panghitabo. Largo na lang ta dinhi sa pagpaniudto nako mga choy. Pag human sab nako og paniudto dinha mga choy, nag-relax sa mi dinhi ang dapita kay medyo bugnaw man. Unya mga choy kay lami man lagi atong kaon, gibati dayon ko og katulogon. Mao tong kay layo pa man ang oras mga choy, natulog sa lang ko din ha. Kay aron kumbati kayo nig trabaho ba. Kay perti ra ba yung inita. Nakatulog ra ta gamay din ha mga choy, nibalik na sa mi og trabaho. Unya tungod sa kabisi sa trabaho mga choy, dili na ko maka-video sa mga panghitabo din ha. Mao tong kining panahon na mga choy, nag-ilis na ko din ha kay muuli na ko sa balay kay napa ko ilakwon didto sa CSU. Pag uli na ko sa balay mga choy, igo ra gyud pug ko nang himasa, nilakaw na sab ko padulong sa CSU. Kay basin maapsan ko og sirado. Nianhi lagi ko dinhiya sa CSU mga choy kay magpa-print mi og jersey. Diri aday mi nagpa-print mga choy, walay lain sa squeegee. Pag-abot na mo dinhiya mga choy, hisgot din mi dinhaa mga choy og design sa jersey nga among ipatahi. Unya mao ni among nasabutan mga choy. Pag human og sabot na mo dinhaa mga choy, gikwenta na puna ni ma'am kung pila mo mabayran. Down payment lang sa among ikabayad karon mga choy kay wala pa man tay kwarta kaayo. Unya ang uban nga kaubanan wala pa pud nang hatag. Basin ganahan day mo patahi og jersey mga choy, dinhiya ra mo sa squeegee kay perting baratuha. Squeegee baka naman. Pag human sab namo og bayad dinhaa mga choy, wala na lang pud mi naglangan didto. Nanguloy na pud mi sa mua kay medyo hapon na. Basin niyag magabihaan ta na mangita gitos mama. Bitaw mga choy kay video man na gini katapusan. See you in my next video mga choy kung aha na sabta mo abot mga kachuyans.